Maayong gabi kanatong tanan o Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan dito sa Facebook, mga kaigsuonan o maayong gabi sa atong mga kaigsuonan diha sa Mindoro Oriental o sa atong mga kaigsuonan diha sa Jinsan, sa Bulacan, sa Baybay City, sakop sa Leyte, sa Iligan, dito na sa bandang Mindanao, sa Bukidnon, diya sa Lubihid, Misamis Oriental, sa akong bradya, mayong gabi sa akong igsoon, Brother Bibot Silbaw, siyang Panimalay, Shabbat Shalom kaninyong tanan, o Shabbat Shalom sa Panimalay ni Brother Alfredo Bantrugan, diha sa Iligan City, o sa mga kaigsuonan diya, o sa tanan ako mga kaparintihan sa Lubihid, mayong gabi kanyong tanan, ingon man, diha sa Cagayan de Oro City. Okay, dalaygon kayo nga dunay mga igsoon. Shalom alino wi alkol Yisrael, ang kalinaw maanaa kanato og sa tibuok Israel. Dalaygon ang adunay. Hallelujah. Kiin anoy kulim lasot dabar ni gid haimit ilabiad haimit kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamatuoran. Okay, hallelujah. Saan hita sa atong topic ning tagnaas kagabhion mga kaigsunan ngayon nga Shabbat kay mo magini atong ibisyo mga igsoon humanamo og Erev Shabbat maga paambita og mensahe sa kahanginan mga igsoon human sa among pag-Erev og Shabbat. So dalaygon kayo nga dunay Elohim ba si Yeshua o dili? Kung sabi ni siya pa na Dios ba si Yeshua o dili? So, muna na ang mga kaigsunan. Dunay mga doktrina nga nagtudlo nga si Adoni Yeshua lahi sa amahan. O busa, duha ang Elohim. Dunay mga tao nga nagtuo nga duha ang Elohim. Ang amahan Elohim o ang anak Elohim usab, but co-equal in power, co-equal in divinity, co-existence, and co-eternal. Muna'y pagtuo nila mga kaigsunan. Sa ato pa, duha ang ilang Dios, duha ang ilang Elohim. Walay gamay, walay dako, patas ra. Samtang doon na po'y nagtudlo nga dunay gamay, dunay dako. Ang anak, gamay nga Dios, o ang amahan, dako nga Dios. Usa na ni anak, nga nagdoktrina ni anak, mao ang Jehovah's Witnesses. So, mao na sila mga igsoon. Pero daghang nagdoktrina sa pagkaduha sa Dios. Lahi ang amahan, Dios ang amahan, lahi ang anak, Dios ang anak, unya, patas ra, co-equal in power, co-equal in divinity, co-existence, and co-eternal. Mo na ilang doktrina. So, mo ni ang doktrina sa mga sacred namers. Sa akong pagtuo, mo ni doktrina sa mga taga Yahweh's Assembly o mga Yahweh nga nagtuo ni Yeshua. Busa, giingon nila nga, dunay managlahi. Muna kasagaran pagto nila sa nga si Yahweh o si Yeshua duha ka managlahi nga persona. Muna ilang doktrina. Busa duha ang ilang Elohim. O doon na sa nagdoktrina nga Trinity. Doon na gitawag doktrina nga Trinity nga nagtudlo nga adunay tulo ka persona ang usa ka Dios. Muna ang Trinity. Ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Tulo ka persona ang usa ka Dios. Nagtuo ang Trinity o tulo ka persona apan usa lang ang Dios. Apan doon na gyud nagtuo nga tuloy Dios. Tulo ang Dios. O kining tulo nga tulo ka persona nga giingon pa sa Trinitarian managlahi. Busa dunay tulo ka managlahi nga Dios nga gitawag nila nga Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o Dios nga Espiritu Santo. Og mao kana ang nailhan nato nga Trinitarian o Trinity mga igsoon. Apan wala kitay mabasa sa Biblia nga dunay gitawag nga Dios nga Anak. Ang mabasa nato sa Biblia, anak sa Dios, dili Dios nga anak. Anak sa Elohim, dili Elohim nga anak. Mao na ang mga kaigsunan. Kining nagtuo nga duha ang Elohim
og kining nagtuo nga tulo ang Elohim nakasupak sa Shema sa Deuteronomio 6:4. Unsay giingon sa Shema? Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Pamati o Israel ang Adonai nga atong Elohim, ang Adonai usara. Kung nagtuo ka nga tulo ang Dios, nagtuo ka nga duha ang Dios, Dios ang Amahan, Dios sa Anak, og managlahi sila, nakasupa ka sa Deuteronomio 6:4. Ha? Nakasupa ka sa Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Mga igsoon, kinahanglan nga ang imong pagtuo muhaom gayod sa balaang kasulatan. Kinahanglan ang imong pagtuo muhaom gayod sa Deuteronomio 6:4. Apan kami, mga igsoon, kami nga mga Messianic Netzarim Torah Community, nagdoktrina og nagtudlo nga si Yeshua og ang Amahan usara. Kay di man misupak anang Deuteronomio 6:4. Deuteronomio 6:4 amo nang gituman, usara gyud ang Elohim. Mo na nga kami nagdoktrina og nagtudlo nga si Adonai Yeshua nga gitawag og anak, gitawag og Misaya, og ang Amahan usara. Og busa nagtuo og nagtudlo kami nga Adonai usa lamang ka Elohim, usa lamang ka Elohim. Samtang nagtuo nga ang Amahan og si Yeshua managlahi, o samtang ang nagtuo nga si Adonai Yeshua og ang Amahan managlahi, nagdoktrina nga duha ang Elohim, og ang uban kanila nagtudlo nga si Yeshua dili Elohim. Doon ay mga doktrina ron. Kay ang Amahan maora may Elohim. Ha? Ang Amahan ra mao'y Elohim para nila. Tungod na sa ilang kalibog mga igsoon, kaya ako ning balikon ha, doon ay mga gitawag nag-angkon sad nga mga Messianic, Yeshua HaMashiach sad ang gituohan, Yeshua HaMashiach sad ang ilang gilitok, mga igsoon, pero samas Iglesia ni Cristo ang ilang doktrina nga si Misaya Yeshua Taura, dili Dios, dili Elohim. Unya, nagsyabat sad na sila karon. Nagtamod sad na silang mga festival, mga kapistahan sa Adonai. Pero ang ilang doktrina kapareho lang yun sa Iglesia ni Cristo manalo, nga si Yeshua Taura gyud og dili Elohim. So, mo na mga igsoon, kay para nila ang Amahan ra gyud mao'y Elohim og si Yeshua Taura gyud kuno. Pero Messianic ya po na, gatalit, gakipa, gatsitsit, gasyabat, sa ulog og mga festival sa Adonai. Pero tao lang yun si Yeshua para nila. Tungod na mga igsoon sa ilang kalibog, nga dili nila ma-reconcile ang pagkausa sa Amahan o sa Anak. Sa ato pa, nayabag usab ang ilang doktrina. Mauna nga nagdoktrina sila nga si Adonai Yeshua maora o Taura si Adonai Yeshua og dili Elohim. Tungod na sa kalibog mga igsoon. O nahubog sa kalibog mga igsoon. Di na makasabot sa kamaturan. Di na makaila kung kinsa gayud si Adonai Yeshua o kinsa sad ang Amahan. O nakulangan lang tingali sad sa pag-study sa balaang kasulatan. Ang doktrina nga nagtudlo nga si Adonai Yeshua Taura ug dili Elohim, kiman ini nagsugod kana ni adtong tuig 256 ngadto sa tuig 336 AD, mga kaigsunan. Ha? Nagsugod kana ni adtong tuig 256 og 336 AD. Kanang doktrina nga nagtudlo nga si Yeshua Taura og dili Dios, dili Elohim. Og gikan kana nga doktrina maigsuon, kana nga doktrina gikan sa doktrina ni Arius. Si Arius ang nagdoktrina ni ana ni adtong tuig 256 ngadto sa tuig 336 AD. Ang Arianismo gikan sa ngalan nga Arius. Ang Arianismo usa ka impluwensyadong nagpatotoo
nga naglimod sa pagka-Dios sa Misaya. Mga igsoon, sa pagka-Elohim sa Misaya. Kini si Arius, usa kini kapare nga gikan sa Alejandria ni adtong tuig 250 ngadto sa tuig 336 AD. Ang Arianismo nagtudlo nga ang anak sa Elohim gimugna sa amahan og busa dili makatupong sa amahan og dili siya co-eternal uban sa amahan ni adunay pagkapareho og sangkap sa ato pa lahi og sangkap ang amahan ug ang anak. Tungod lagi kana mga igsuon sa ilang kalibog sa pagreconcile sa pagkausa sa amahan ug sa anak. So kanus-a nagsugod kana nga doktrina nga si Yeshua, si Adonai Yeshua dili Elohim, si Adonai Yeshua Taura. Kanus-a nagsugod kana nga doktrina? Nagsugod lamang kana ni adtong tuig 256 AD mga kaigsunan. Ha? Sa ato pa kana nga doktrina dili gikan sa mga apostoles. Kay ang mga apostoles nahurot na sila og kangamatay ni adto pa lang tuig 69 AD. Iman niya 69 AD wa maabot sa 70 AD nangamatay na ang mga apostoles. Unya ang doktrina ni Arius nitungha ni adtong tuig 250. So gatos kapin ka mga tuig. Halos 200 kapin katuig mga igsoon, 200 katuig ang milabay ay panibutho ning doktrinaha nga nagtudlo nga si Yeshua dili Elohim. Sa ato pa kining doktrinaha dili gikan sa mga apostoles kundi dili gikan lang ni kang Arius mga kaigsuonan nga usa ka pare dito sa Alejandria ni adtong tuig 250 AD. Hinaot nga inyong masabtan o makuha ang kamaturan. Karon anhita mangutana sa mga apostoles kung si Adonai Yeshua Elohim ba o dili. Ayaw mo pangutana sa tao, ayaw mo pangutana ni bisan kinsa kang so-anso, anhita mangutana kang apostoles sa mga apostoles kung si Adonai Yeshua Elohim ba o dili. Atong pangutan-on pag-una si Apostol Pablo kung Elohim ba si Adonai Yeshua. Ha? Ato ning pangutan-on ang atong pinalanggang apostoles nga si Apostol Pablo kung si Adonai Yeshua Elohim ba. Roma 9:5. Unsay gingon? Kaliwat sila sa mga patriarka o sa ilang kaliwatan natao si Misaya. Kinsa si Misaya? Kinsay natao? Kinsa ang Misaya nga natao? Walay lain. Si Adonai Yeshua. O kinsa si Adonai Yeshua? Matod pa ni Apostol Pablo, natao si Misaya ang Elohim nga labaw sa tanan. So kinsa di ay si Adonai Yeshua? Elohim nga labaw sa tanan. So kung bulag ang amahan kaniya, mahimong ubos niya ang amahan kay labaw man siya sa Elohim. Labaw man siya, Elohim man siya nga labaw sa tanan. So maander niya ang amahan kung bulago na to. Bulago ninyo ang pagsabot. Bulag si Yeshua, lahi ang amahan, lahi si Yeshua. Si Yeshua, Elohim, labaw sa tanan. Matud pa sa Roma 9:5. Ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. So kinsa ang Elohim nga labaw sa tanan? Akong balikon si Adonai Yeshua. Si Adonai Yeshua mao ang Elohim nga labaw sa tanan. Sa ato pa kung bulago nato si Adonai Yeshua og ang amahan di labaw pa ay si Adonai Yeshua sa amahan kung maoron. Pero kay sayo pa na inyong pagsabot mo na nga maglisod mo musamot ang inyong kalibog para namo usara ang amahan o ang atong Adonai Yeshua. Okay. Lain pang mga bersikulo nga atong pangutan-on kang Apostol Pablo. Sa Filipos 2:5. Unsay giingon sa Filipos 2:5? Si Pablo, si Apostol Pablo gyapon gasulti ni ini mga kaigsunan. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Mashiach Yeshua. Matod pa niya. Anuan nga mao kini. Versikulo 6. Bisan siya Elohim, kaklaro kayo na ha?
Si Apostol Pablo niingon nga si Adonai Yeshua bisan siya Elohim. Wa magingos Pablo bisan siya dili Elohim, ni ana untas Pablo. Pero sa isulti Pablo, bisan siya Elohim, wala siya mamugos nga magpa-biling tupong sa Elohim. Samtang naapa si Adonai Yeshua sa kahimtang nga tawhanon mga igsoon, wala siya makigtupong sa Elohim, wala siya makigtupong sa Elohim o magpaila sa Elohim o magpaila nga siya Elohim. Bisan siya Elohim, matod pa ni Apostol Pablo. Bisan siya Elohim, wala siya magpaila siyang kaugalingon nga siya Elohim. Hinunuan nagpaubos siya siyang kaugalingon. Matod pa ni Apostol Pablo, mga igsoon, kay gipakita niya ang usa ka panig-ingnan isip usa ka tawo. Nagpaubos siya siyang kaugalingon, matod pa. 1 Timoteo 6:15. Apostol Pablo gapoy gasulti niini mga kaigsunan. Ipadayag siya, kinsa man ni siyang ipadayag siya, si Adonai Yeshua. Ipadayag siya sa Elohim sa tukmang panahon. Naadi ay tukmang panahon nga ipadayag na siya nga siya Elohim, mga kaigsunan. Sa iyang pagpakataw na uban-uban siya sa mga apostoles, dili pa to ang tukmang panahon nga ipadayag siya ingon nga Elohim. Kay naa pa man siya kauban sa mga tao. Siya ang Elohim, tanawara, ipadayag siya sa Elohim sa tukmang panahon. Unsa pagpadayag? Siya ang Elohim nga dalaygon og bugtong magbubuhat. Kita nimo na 1 Timoteo 6:15. Siya ang Elohim nga dalaygon og bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari og ang Adonai sa mga Adonai. Gipailag yung Apostol Pablo kanato maison sa 1 Timoteo 6:15 nga si Adonai Yeshua siya ang Elohim nga dalaygon og bugtong magbubuhat. Sa ato pa si Adonai Yeshua ang Elohim og bugtong magbubuhat. Sa ato pa wala siya'y kauban sa iyang pagka magbubuhat. Bugtong gani way kauban. Bugtong magbubuhat way kauban. So ang pangutana, naabay matawag na tong magbubuhat nga tao. Nagdoktrina mo nga si Adonai Yeshua tao ra, dili Elohim, matawag daay nga magbubuhat. Magbubuhat ang usa ka tao. So bugtong magbubuhat kinsa mao si Adonai Yeshua. So walay tao mga igsoon nga matawag nga bugtong magbubuhat. Ang magbubuhat ang Elohim ra gyud, mga kaigsunan. Basta magbubuhat Elohim gid na, mga kaigsunan. Nganong dili man makasabot? Nganong dili man makasabot mga igsoon ang mga Arianismo nga mga Messianic? Arianismo nga mga Messianic nga nagtuo nga si Adonai Yeshua tao ra. Tungod kay mga pulpul sila, mga kaigsunan. Di sila kasabot ang bersikulo ha. Kanalang 1 Timoteo 6:15, ala hinuktok maayo, basahag maayo. Kinsa si Adonai Yeshua, bugtong magbubuhat. Sa Hebrehanon 1:10, miingon usab si Yeshua, miingon usab si Apostol Pablo, matod pa, miingon usab siya, sa sinugdanan gibuhat mo, Adonai, ang kalibutan. Kinsa giingnan? Ang atong Adonai Yeshua. Sa sinugdanan gibuhat mo, Adonai, ang kalibutan. O sa imong kawalingong mga kamot, gibuhat mo ang mga langit. Dalaygon ang Adonai. Sa kaugalingong kamot ni Adonai Yeshua, gibuhat niya ang mga langit. Niya, tao na. Tao na, murnay tao. Ninyo, mga Iglesia ni Cristo, mga Arianismo, Messianic, tao na. Si Adonai Yeshua, maoy nagbuhat sa kalibutan, sa kaugalingong kamot ni Adonai Yeshua, gibuhat niya ang langit. Unsay gisulti sa Isaias 44:24. Mao kini ang giingon sa Adonai Yudhiwawhi nga imong manunubos nga maoy nag-umol kanimo didto pa sa tiyan. Matod pa sa Yudhiwawhi ang YHWH mo nagsulti. Ako mao ang YHWH. Ako mao ang Yudhiwawhi nga maoy naghimo sa tanang butang. Maoy naghikyat sa kalangitan og nagbuhat sa yuta. Ako ra ang naghimo ni ining tanan.
Samtang si Apostol Pablo nagpahayag usab dito sa 1 Timoteo 6:15 nga si Adonai Yeshua mao ang bugtong magbubuhat. Entonces, si Adonai Yeshua ang ug ang Yud Hiwawhi usara, mga kaigsunan, dili duha. Muna nga dili duha, usara. Ang Yud Hiwawhi niingon siya naghikyag sa kalangitan og nagbuhat sa yuta, siya ray nagbuhat. Samtang si Apostol Pablo nagpamatod nga si Adonai Yeshua mao ang bugtong magbubuhat. So imong masabot nga ang Yud Hiwawhi og si Adonai Yeshua usara, dili duha. Munang sayo kayo kaning mga pangagpasad sa mga nuwakhaid nga nagsunod sa pagtulunan sa Orthodox nga ilatang iakusar tanan hinoon tinuod ilang akusasyon batok sa mga Kristiyanos nga nagsimbag Diyos idolatry ang pagsimba nila kang Hesus, ang pagsimba nila kang Yeshua idolatry. Kaya nga naman lain man nga Dios si Hesus, lain nga Dios, lahi nga Dios sa Amahan. Unya kana pod si Yeshua, lahi nga Dios sa mga secret nimer, lahi pod si Yahweh. Si Yeshua Dios nga gamay o Dios nga anak, unya si Yahweh Dios nga Amahan. Elohim nga anak, Elohim nga Amahan. So mo na nga ang akusasyon sa mga nuwakhaid batok nila mahimong sakto nga kanang ilang gibuhat idolatry. Kay muduha na gani ang imong Dios, idolatry kana. Duha na gani ang imong Elohim, idolatry kana. Muna kaming Nitzarim, Messianic Nitzarim Torah Community, o saragyod ang among Elohim. Usa og bugtong Elohim nga among gituuhan o gisimba, ang Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Mora na ang Elohim nga among gisimba. Kaniadto siya nagpaila nga Yud Hiwawhi, o karon nagpaila nga siya si Adonai Yeshua, o siya ang Elohim sa umalabot. Muna nag-ingon ang Biblia nga siya sa kaniadto, karon og sa umalabot. Elohim siya sa kaniadto, siya ang Elohim karon, siya ang Elohim sa umalabot. Muna giingon sa Hebrehanon 13:8, He is the same yesterday, today, and forever. Si Yeshua HaMashiach is the same yesterday, today, and forever. Elohim si Yeshua kaniadto as Yud Hiwawhi, Elohim siya karon as Yeshua Messiah, o Elohim siya sa umalabot sa millennium. Siya ang Elohim, mga kaigsunan, bugtong Elohim. Mao na ang among pagtuo. Mo nang di mo makakausar na mo nga nagsimba mig idolatry, kay usara ang among Elohim. So kamong mga secret namer, kamong mga nuwakhaid, ayaw miniyog akusare nga parehamis mga secret namer Yeshua, Yahweh, nga duhay ilang Dios, duhay ilang Elohim. O ayaw mi akusahay pod sama sa mga Kristiyanos nga duha ang ilang Dios, lahi gamay Dios nga anak, Dios nga gamay, Dios nga amahan, Dios nga dako. Wala mi ana. Usara ang among Elohim. Si Yeshua o ang Yud Hiwawhi usara. So, si Apostol Pablo nagpamatuod mga igsoon nga si Yeshua mao ang bugtong magbubuhat, o ang Yud Hiwawhi nagpamatuod sad nga siya maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Di modo si Adonai Yeshua mao ang Yud Hiwawhi. Balikan nato ang Hebrehanon 1:2. Apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tibuok nga kalibutan, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. 3. Naglarawan siya sa himaya sa Elohim, og diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Klaro ha? Diha gayud kang Yeshua, kang Adonai Yeshua ang kinaiya sa Elohim. Nanuman, kay Elohim siya mismo, mga kaigsunan. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi siyang gamhanang pulong. Kita ni mo na, ha? Hebrehanon 1:3, matod pa ni Apostol Pablo, si Adonai Yeshua maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong, naabay tao nga makakupot sa universo. Kung si Adonai Yeshua tao ra, kung si Adonai Yeshua tao lang, mga igsoon, duha kakinaiya ang gidala ni Adonai Yeshua siyang pagpakatao. Kami nagtuo nga si Adonai Yeshua tinuod nga tao. Manang imo kung tagaan ko yung bersikulo sa Timoteo 3:15 ba to? Aun sa to nga dunay usa nagpataliwala
kanato sa Dios ug sa tao. Ang tao nga si Hesus amo siya nagtuo mo wa mi mo dawat anang bersikulo ha. Dawat mi ang bersikulo ha kay kami nagtuo 100% nga si Adonai Yeshua matuod nga tao. O sa pika side nagtuo sad mi 100% nga si Yeshua matuod nga Elohim. Dual nature ang atong Adonai Yeshua. Sa panahon siyang pagpagkatao, matuod siya nga tao. Ni kaon, ni hilak. Di ba? Mabasa sa Biblia, ni hilak. Ni kaon og isdang sinugba. Ni kaon og tinapay, miinom og bino. O, taong matuod. Apan pika side tuo sad mi Elohim siyang matuod. Mo na ang mga igsoon. Mo na ang among pagtuo. Mo nang di mo makakusar na mo nga nagsimbag idolatry. Kay usara ang among Elohim. Ug ang Yod-Heh-Waw-Heh ug si Adonai Yeshua usara. Oh. Siya maoy nagkupot sa tibok universo pinaagi siyang gamhanang pulong. Unya mo ingon mo nga tawo ra siya ug dili Elohim? Nabay tawo nga makakupot sa universo? Ha? Klaro nga Elohim yun. Si Adonai Yeshua mga kaigsunan. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Elohim dito sa langit. Ha? Sa iyang pagkatao, mga kaigsunan, gihugasan niya ang mga tao sa ilang sala. Mo na'y purpose sa iyang pagkatao. Gikan siya pagka-Yod-Heh-Waw-Heh, nagpagkatao siya as Yeshua Misaya, aron dunay dugo nga ikaula niya para sa iyang katawhan. Kay di man hingpit ang dugo sa baka, matod pa ang dugo sa karnero, ang dugo sa kanting, dili hingpit nga makapasaylo sa sala sa tao. Nya kinsa may tao nga mo voluntaryo aron iula ang iyang dugo, aron hugasan ang dugo sa ang kasala sa katawhang Israel. Wala. Muna nga atong Yod-Heh-Waw-Heh, mao mismo ang nagpakatao. Nagsulob sa dagway nga tawhanon. Muna mabasa bitaw nato sa Pindadaya sa Mateo nga gilalang siya sa Ruach HaKodesh dito sa usa ka ulay nga birhen nga si Maria. Pero gikansawan o gibugal-bugalan kana nga bersikulo sa mga Orthodox, pero wa may pakialam ninyong Orthodox. Bisag kung saan pa yung bugal-bugal ka ng bersikulo nga ingnon ninyong mamzer si Adonai Yeshua, wa may pakialam ana nga naman di man ni inyong New Testament. Dili man ni sa Orthodox ang New Testament, iya man ni sa mga Messianic Jewish. Ha? Manang wa ko'y pakialam, wa may pakialam sa inyong mga bugal-bugal. Kay di mo makalisok sa among pagtuo, di mo makatarog sa among pagtuo nga magpabiling yud mi, magpabiling yud ko nga si Adonai Yeshua maug yod ang akong Elohim. Oh. Siya ang naghugas sa atong sala. Naglarawan siya sa himaya sa Elohim og diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Gibalik na sa ni Apostol Pablo ha. Diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Diha gayud kang Adonai Yeshua ang kinaiya sa Elohim. Na naman, Elohim lagi siya. Atong balikan ang Kolosas 1:15. Kolosas 1:15. Si Misaya mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Elohim. Klaro kayo mga igsoon, si Adonai Yeshua mao ang makita nga persona sa dili makita nga Elohim. Ang Elohim dili makita, ang Yod-Heh-Waw-Heh dili makita. Pero si Adonai Yeshua, matod pa ni Apostol Pablo, mao ang persona, mao ang dagway, mao ang image sa dili makita nga Elohim. Siya ang dagway sa dili makita nga Yod-Heh-Waw-Heh. Siya ang persona sa dili makita nga Yod-Heh-Waw-Heh. Si Adonai Yeshua. Si Yeshua mao ang makita nga persona sa dili makita nga Yod-Heh-Waw-Heh. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. 16. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Elohim ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. 17. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang. Kinsa si Adonai Yeshua? Diha na diay si Adonai Yeshua sa wala pa buhata ang tanang butang. Diha na diay si Adonai Yeshua. Mga igsoon, tukma ang gisulti sa Juan 1:1 sa wala pa'y nabuhat bisan unsa. Oh, mo na gingon diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang. Ang sige nga sa Juan 1:1 sa wala pa'y
nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Kinsa ning pulong? Si Adonai Yeshua. Ang pulong nahimong tao. Kinsa man ning pulong nahimong tao? Si Adonai Yeshua. Ang pulong diha na, ang pulong uban sa Elohim o ang pulong Elohim. Oh, sa ato pa imong masabot, kinsa ning pulong? Si Adonai Yeshua. Matud pas bersikulo 14, ang pulong nahimong tao. Og mipuyo ipon kanato nga puno sa grasya ug kamaturan. Kinsa man si Adonai Yeshua. Sa ato pa, sa sinugdanan sa wala pa buhata ang bisan unsa, si Adonai Yeshua diha na. Ang Adonai Yeshua uban sa Elohim o ang Adonai Yeshua Elohim. Mao na ang Juan 1:1. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban kaniya. Ang pulong uban sa Elohim. Sukad pa sa sinugdan ang Yeshua uban sa Elohim. Pinaagi kaniya gibuhat sa Elohim ang tanan. Pinaagi sa pulong. Kay di ba pinaagi kang Yeshua gibuhat ang tanan. Pinaagi kang Yeshua gimugna ang tanan. Pinaagi kaniya. Nga naman, siya ang pulong. Di ba? Ang pagmugna niya sa kalibutan, pulong, mutungha ang kahayag. Pulong ang gigamit. Mutungha ang kakahuyan. Pulong ang gigamit. Mutungha ang mga kahayupan. Pulong ang gigamit. Mutungha ang mga bituon. Pulong ang gigamit. Mutungha ang kahayag. Ang bulan, ang dagkong kahayag. Nanungha, pinagis pulong ni Adonai Yeshua. Pinagis pulong sa Elohim. Mo nag-ingon, pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang butang. Pasabot, pinaagi sa pulong, gibuhat ang tanang butang. Sa ato pa, pinaagi kang Yeshua, gibuhat ang tanang butang. Kay si Yeshua, mao ang pulong. Ang mga igsoon, tinaw kayo ang bala ang kasulatan sa pag-ila, kinsa si Adonai Yeshua o kinsa ang amahan. Kinsa si Adonai Yeshua o kinsa ang Yudhiwawhi. Usara sila. Dili mahitabo nga maduha ang Elohim, mga kaigsunan. So kinsa maning pulong? Natubag, Juan 1:14, ang pulong na himong tao. Kinsa man? Si Adonai Yeshua. Si Yeshua, matud pas pinadayag. 19:13, ingon sa dito, si Yeshua gitawag nga ang pulong sa Elohim. Muna nga ingon si Apostol Pablo, pinaagi kaniya, gibuhat sa Elohim. Gibuhat ang tanang butang. Ano man, pinaagi sa pulong, gibuhat ang tanang butang. Pulong ragod ang gipanggamit. Pag ingon sa Adonai, magbulag ang hawan na tuwa sa ibabaw diri sa ubos. Magbulag. Magbulag ang tubig ug ang mamala, nagbulag. Pinaagi sa pulong. Kinsa ning pulong? Si Yeshua. So pinaagi kang Yeshua, nagbulag. Ang mamala og ang tubig. Pinaagi kang Yeshua, nabuhat ang tanang butang. Pinaagi sa pulong, nabuhat ang tanang butang. Imo na nakasayon ang kamatuoran, mga kaigsunan. Tinaw ang kamatuoran. Balikan na to, Colosas 2:9. Kay ang tibuok nga pagka-Elohim anaa kang Misaya. Naa kang Yeshua, ang tibuok nga pagka-Elohim. Ang tibuok nga pagka-Elohim, all the fullness of the Godhead dwelleth in Him bodily. Nagapuyo diha sa iyang pagkalawas, mga igsuon. Diha kang Yeshua. Tibuok yun. Tibuok nga pagka-Elohim. Dili kay 30% lang sa pagka-Elohim na kang Yeshua. O 25% sa pagka-Elohim na kang Yeshua. Dili ko na. Tibuok nga pagka-Elohim ana kang Yeshua. 100% sa pagka-Elohim na kang Yeshua. Sa iyang pagkatao, pero wala lagi siya magpaila. Katong tao pa si Adonai Yeshua, di na giniingon na siya. Iyan ang gisulti, ang mga milagro akong gibuhat, dili ako'y nagbuhat ani, ang Elohim, ang amahan nga niya sulod nako. So diha na ang bugos nga pagka-Elohim sa iyang pagkatao. Sa diha pa siya nagwali pa siya, naghimo pa siya mga milagro, diha na kauban pa siya sa mga apostoles, diha na, pero ngalan lagi nagpaubos siya siyang kaugalingon hangtod sa kamatayon. Nagsulob siya sa dagway sa pagkaulipon, matud pas Pilipos 2. Nagsulob siya sa dagway sa pagkaulipon. Wa niya ipaila niyang kaugalingon nga siya ang Elohim. Pero diha na kaniya nagpuyo ang bugos kinatibukan sa pagka-Elohim. Diha na nagpuyo. Colosas 2:9, mga igsoon. Balikan nato ang Hebrehanon 1:4. Ang anak, kinsa? Si Adonai Yeshua. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Elohim, og ngalan nga halangdon pa kaysa
ngalan sa mga anghel. Nganong halang doon ang ngalan? Makaluwas man. Ang Yeshua means He will save. Siya magaluwas. Yeshua, siya magaluwas. Matthew 1:21. He will save His people. Muna ang Yeshua Hamashiach, mga kaigsoon. Yeshua. Munang labaw ang iyang ngalan sa anghel. Tawagon mo ngalan Gabriel. Tawagan ang ngalan San Miguel. Maluwas ka ba? Di. Tawagan ang ngalan Rafael. Maluwas ka ba? Dili. Pero sa ngalan ni Adonai Yeshua, maluwas ka. Munang ang iyang ngalan, labaw nga halang doon kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Elohim, ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw amahan mo na ako. Og wala moingon ang Elohim, ako mahimong niyang amahan. Og siya mahimong akong anak. Sa dihang gipadala sa Elohim ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Elohim. Nakita ni mo na. Kung dili pa Elohim si Yeshua, ngano ipasimba man siya? Doon na magkauban na mo sa una sa Torah Kados, muna nagigawas ko sa Torah Kados kay nagkabangi maning doktrina kay nami kauban nga nagdoktrina mga igsoon nga tao ra lagi si Adonai Yeshua, di pa kuno angeng simbahon. Kay adto ra kuno simbahon si Adonai Yeshua sa millennium. Mga igsoon, pag matuman ako nung pinadayag, oy, naunsa ba? Muna nagkabulag mi. Yan nga, klaro kayo sa aning bersikulo sa bersikulo 6 sa Hebrehanon 1:6, mga igsoon, nga kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Elohim. O, itong tao, ipasimba di ay. Kinahanglan simbahon di ay si Adonai Yeshua sa tanang mga anghel. Di mo do Elohim siya, mga igsoon. Pilipos 2:7. Hinoon sa iyang kaugalingong kabubuton, balikan natong Pilipos 2:7. Hinoon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod sa pagka-Elohim, og nahimong usa ka ulipon kay nagsulob lagi sa dagway nga ulipon. Wa siya makigtupong sa Elohim. Natao siya sama sa kasagarang tao, natao siya sama sa ordinaryong tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa kamatayon sa istaka. Di ba? Bisan sa kamatayon sa cross, nagkamatayon sa istaka, nagpaubo si Yeshua. Nagmasinugtanon si Yeshua hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa istaka. Ngano man kung wa siya magpaubos dito sa istaka, dito sa cross, nagbintay na siya dito sa istaka. Kung wa niya ipaubos siyang kaugalingon, mahimo katos mga sundalong Romano ang paglansang kaniya. Mahimo ka ang pagdughang kaniya, ang pagbitay kaniya. O sa usa lang niya kapag pamulong, usa niya kapag huyop, mga matay na to sila. Pero nagpaubos lagi siya, isip nagsulob sa dagway pagkatawanon, pero diha na kaniya ang tibuok nga pagka-Elohim. Matud pas Kolosas 2:9. Sa iyang pagpagkatao, mga igsoon, nagpaubos siya nga daw ordinaryo nga tao. Mauna nga wala siya maggara-gara sa pagpasiatab sa iyang kaugalingon nga siya Elohim. Hinunuan nagpaubos siya. Dili mo kasabot, ana, mga Arianismong Mesianic, kay mga pulpul mo. Kana mga nagtuo nga si Yeshua Taura, mga pulpul mo. Doktrina ni Arios ang inyong gisunod ni atong tuig 256 AD. Nagsugod ka na nga doktrina. O niya, kanus asa nagsugod? Ang Iglesia ni Cristo nga nagdoktrina si Cristo Taura. 1914 nagsugod ang doktrina ng Iglesia ni Cristo nga si Cristo Taura. Diha pa ba mga apostoles na 1914? Diha pa ba ang mga apostoles? 251 ang gani ang mga apostoles. 69 AD nangahurot nagkangamatay ang mga apostoles, mga igsoon. Munang kana mga doktrina nga nangamugna ulahi lang na karon, mga igsoon. Dili na gikan sa mga apostoles. Versikulo 9 sa Hebrehanon 1:9. Tungod ni ini gituboy siya sa Elohim. Kolosas 2. Pilipos 2:9. Tungod ni ini gituboy siya sa Elohim ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanangalan. Ako nang gisulti ganina nganong labaw sa tanangalan, labaw pas mga anghel kaysa ngalan ni Adonai Yeshua, mao maluwas ka. Ang ngalan ni Adonai Yeshua mao ang ngalan
Nalabaw sa tanang ngalan tungod kay sa ngalan ni Adonai Yeshua maluwas ka kung musangpit ka. Mapasaylo ang imong mga sala og sa ngalan ni Adonai Yeshua mosimba kaniya ang tanang anghel. Og sa ngalan ni Adonai Yeshua mga piko ang tanang tuhod. Mo na ang ngalan ni Adonai Yeshua mao ang ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Ang mga secret namer Yeshua wa pud kasabot ani. Ingon din sila. Nganong nalabaw manas tanang ngalan na ordinaryo man ang ngalan ang Yeshua. Daghan man na mabasa sa Daang Testamento. Kung gigamit dahil sa mga tao sa Daang Testamento, ordinaryo na dahil kung gamiton sa manluluwas ang maungalan. Bisan pagka nang imong ngalan nga tarpulano, kung maunay gigamit sa Misaya, mahimo ng labaw sa tanang ngalan. Bisan pa kung ikaw nga si tarpulano, ordinaryo ka. Mauna na ang kamaturan. Bisan pag gigamit na ni Josue ka na nga ngalan, Yeshua ben Nun. Kinsa pa nga Yeshua diya sa una, mga pare nga gitawag Yeshua. Sa daang tugon, bisan pag ilab na gigamit. Ngalan nga kanang ngalan na gigamit sa Misaya, di ka kabuot. Buot ipasabot nga kanang ngalan na labaw sa tanang ngalan. Di ba? Bersikulo 10, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Yeshua Misaya. Sa ngalan ni Adonai Yeshua, mangluhod yod ang tanang binuhat dito sa langit, ang anghel luhod. Sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Yeshua. Kung muingon mo nga ang amahan o ang anak lahi, nga muluhod ang amahan sa anak. Imposible na. Mana mo, imposible. Amahan lagi. Pero lagi, buti pasabot, dili lagi bulag. Dili lahi. Kung dili osara si Adonai Yeshua o ang amahan. Kay kung duha ang imong Dios, Dios na na. Idolatre na na. Bersikulo 11, og ang tanang magsangyaw, nga si Yeshua HaMashiach, mao ang Yudhiwawhi. Mga igsoon, mabasa nimo na Peshita, sa Peshita Aramaic, Hebrew Aramaic Peshita nga Bible nga Brit Kadasya, Hebrew Aramaic Peshita, gibutang dito nga si Yeshua mao ang Yudhiwawhi. Ang tanan magasangyaw nga si Yeshua mao ang Yudhiwawhi. Yeshua HaMashiach, alang sa himaya sa Elohim nga amahan. Sa ato pa si Adonai Yeshua mao ang amahan. Si Adonai Yeshua mao ang Yudhiwawhi. Sa tukma sad sa tagna ni propeta Yeshaya or Isaias. Sa Isaias 9:6, unsay gingon diya? Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Kinsa maning bata nga natawo, kinsa maning anak nga lalaki gihatag. Og siya ang nagmagmando sa tanan, og nganlan siya maalamong magtatambag, Elohim nga gamhanan, amahan hangtod sa kanturan, prinsipe sa pagdait. Gituis ni sa mga Orthodox, mga igsoon. Ingon pa sa mga Orthodox, si Maher Shalal-Hasbas kuno ni, nga anak mismo ni Isaias, mga igsoon ay magpailad. Kung si Maher Shalal-Hasbas kini, ang ngalan nga Maher Shalal-Hasbas, matawag ba nga Elohim nga gamhanan? Ang ngalan ni Maher Shalal-Hasbas, matawag ba nga amahan nga walay katapusan? Gisimba ba na ninyo mga Orthodox si Maher Shalal-Hasbas as Elohim nga gamhanan? Gisimba ba ninyo si Maher Shalal-Hasbas as amahan nga walay katapusan, as everlasting Father? Wala. Mo nang tinunto lang ning mga Orthodox or explain mga igsoon kay galibog sila, dili sila makapahaom ni ini, maka-harmonize ni ini ngadto sa Brit Kadasya sa kinabuhi ni Adonai Yeshua. Alang kanato usa ka bata na tao, si Yeshua Misaya ni. Usa ka anak nga lalaki gihatag. Kinsa may gihatag nga anak nga lalaki? Ano pangutana? Kinsa ang anak nga lalaki nga gihatag? Mabasa sa John 3:16. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Mo na ang anak nga gihatag. Ki koahab, Elohim et haulam, ag kinatan et bino yikido. So, walain nga ngalan,
Way lain nga anak nga lalaking gihatag ang atong Adonai Yeshua ra sa John 3:16 na tuman mga kaigsunan. Nya karon, ang anak nga lalaki mo'y magmando sa tanan. Inig-abot sa milenyum, siya maghari sa tibuok kalibutan. Og nganlan siya ang iyang ngalan, sa ngalan niya, Yeshua HaMashiach. Ang iyang ngalan, and his name shall be called. Ang iyang ngalan pagatawgon. Dili ang bata mo'y tawgon. Dili ang anak nga lalaki mo'y tawgon nga Elohim. Dili ang bata mo'y tawgon nga Elohim. Kung dili ang ngalan sa bata mo ay tawgon nga Elohim. And his name shall be called. Wa mag-ingon nga, and the child shall be called Elohim nga way katapusan. And the child shall be called Everlasting Father. Wa mag-ingon na. Ang giingon, and his name, ang iyang ngalan, shall be called pagatawgon nga maalamong magtatambag, Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Maalamong magtatambag, Elohim nga gamhanan, Amahan nga walay katapusan, Prinsipe sa pagigdait. Ang iyang ngalan, dili ang bata, kundili ang ngalan sa bata. So, unsay ngalan sa bata? Yeshua HaMashiach. Munang sa ngalan ni Adonai Yeshua, musimba ang mga tao, musimba ang mga anghel sa ngalan. Dili sa bata musimba ang anghel. Dili sa bata musimba ang mga tao, kundi sa ngalan. Dili sa bata muluhod ang mga tuhod, kundi sa ngalan ni Adonai Yeshua muluhod ang mga tuhod. Kay ang ngalan maoy tawgon nga Elohim nga walay katapusan. Ang ngalan maoy tawgon nga Everlasting Father. Sabtan ninyo. Dugang pang pamato ni Pablo, Tito 2:13. Kaya ang iuban, di man basahon ang tibuok Biblia, kay magputlo-utlo lang bersikulo nga ilang magustuhan. Basahan yung tibuok Biblia. From Genesis to Revelation, ganid. Mga igsoon. Tito 2:13. Kinahanglan, matud pa sa Tito 2:13, kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Elohim og manluluwas nga si Yeshua HaMashiach. Kung sa isulti pa ni Apostol Pablo, mga igsoon ka na to, nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Elohim o dakong Elohim. Dakong Elohim si Adonai Yeshua, mga igsoon. Og manluluwas nga si Adonai Yeshua. Asa man doktrina sa Arianismo nga si Yeshua tao ra og dili Elohim. Hatagi kog bersikulo nga nagsulti nga si Yeshua tao og dili Elohim. Kana gyud nga words kompleto nga words. Dili kay sumala lang sa inyong understanding. Dili Elohim kay mo ni na ba Elohim nga kon pangatarungan ra. Ang pagkadili Elohim ninyo, ang pagtudlo niyo kang Yeshua nga dili Elohim, pangatarungan ra. Why mabasa sa Biblia letra por letra nga si Yeshua dili Elohim. Kana tanggaig bersikulo nga si Yeshua dili Elohim. One word or one verse. One verse sa Biblia nga si Yeshua dili Elohim. Di kay ang inyong pagtudlo nga si Yeshua dili Elohim para pangatarungan ra. Pangatarungan ra. Okay? Sigurado ko nga nakabasaan ang mga dili mo tuo nga si Adonai Yeshua Elohim. Nakabasa sila pero dili lang sila mudawat. Munay kamaturan. Nakabasa ini ang mga Mesianic na di mo tuo nga si Yeshua Elohim, pero di lang sila mudawat. Kaya nga naman, nahinay ka naman ang ilang doktrina. Atong balikan ang confession ni Tomas sa Juan 20:26. Human mo labay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Yeshua og mitindog sa taliwala nila og mingon, mainyo ang kalinaw. Shalom Aleichem, matud pa ni Adonai Yeshua. Shalom Aleichem, nakurat sila. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa nga akong kamot og hikapa kini. Ikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Muna gisulti ni Adonai Yeshua kang Tomas. Si Tomas miingon kaniya,
Ginoo ko og Elohim ko. Adonai Elohim. Matud pa sa chronological gospel, Adonai mayod hiwawhi. Miingon si Tomas miingon kaniya, Adonai mayod hiwawhi. Akong Adonai, akong yud hiwawhi. YHWH Guild ang gibutang dito sa chronological gospel by Michael Rood, mga igsoon, sa iyang chronological gospel. Adonai mayod hiwawhi. So ang gilitok ni Tomas, Adonai mayod hiwawhi. Sa ato pa si Yeshua, akong yud hiwawhi. Matod pa sa 20:28 sa Juan 29. Unya miingon si Yeshua kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Okay. Unsay giingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 12:3. 1 Corinto 12:3. Busa kinahanglan nga mahibaloan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa ruwak sa Elohim dili makatunglo kang Yeshua og walay makasugid nga si Yeshua mao ang yud hiwawhi gawas kon manduan siya sa ruwak HaKodesh. Kita mo na, walay tao nga makasugid sa iyang baba nga moingon nga si Yeshua mao ang yud hiwawhi gawas lang kung manduan siya sa ruwak HaKodesh. Sa ato pa, ang tao nga naglitok, nagsulti nga si Adonai Yeshua mao ang yud hiwawhi, ang ruwak HaKodesh mao'y nagmando ni ana. Matud pa sa 1 Corinto 12:3. Pero kanang nagsulti nga si Adonai Yeshua tao raw dili Elohim, yawa, demonyo, Satanas ang nagmando ni ana, mga igsoon. Ha? Satanas ang nagmando ni ana. Kanang nag-ingon nga si Yeshua taora dili Elohim, Satanas na nga doktrina. Kay di gusto si Satanas nga simbahon nimo si Adonai Yeshua. Kay gustong Satanas siya ray simbahon nimo nga nagtudlo kanimo bakak nga pagtulunan. O anhita sa pamatuod ni Apostol Yukanan sa 1 Juan 5:20. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Elohim ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Elohim. Aron makaila kita sa matuod nga Elohim. No? Unsay gingon dia? Sa iyang anak nga si Yeshua HaMashiach. Kinsa man ni siya? Siya ang matuod nga Elohim ug ang kinabuhi nga dayon. Unsay pamatuod ni Apostol Yukanan? Di lang dahil si Apostol Pablo ray nagpamatuod nga si Yeshua Elohim, bisan pa si Apostol Yukanan og si Tomas nagpamatuod nga si Adonai Yeshua Elohim. Siya ang matuod nga Elohim og kinabuhing dayon. Matud pa sa 1 Juan 5:20. Si Yeshua mao ang matuod nga Elohim og kinabuhing dayon. Si Yeshua mao ang yud hiwawhi, mga kaigsunan. Matud pa 1 Corinto 12:3. Okay. Anita sa pamatuod ni Adonai Yeshua mismo sa iyang kaugalingon. Si Adonai Yeshua ito po tanong, kaya mo man ay akusasyon sa mga di mo tuo kang Yeshua Adonai Diyos. Asa ko no mabasa nga si Yeshua mismo nag-angkon nga siya Elohim. Mo man ilang pagtuo. Natay mabasa nga si Yeshua mipasumbingay kanila nga siya ang Elohim. Dili hinuon prangka nga pagsulti, pero masabot nimo nga siya nag-angkon nga si Elohim. Anitas pamatuod ni Adonai Yeshua. Juan 14:7 ngadtos 11. Timan ining bersikulo Juan 14:7 ngadtos 11. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab unta kamo, makaila usab kamo sa akong amahan. Kung makaila kas Misaya sa anak, dili makaila kas amahan. Mo nay gusto ni Adonai Yeshua nga mahitabo, nakaila kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita na kaniya. Buot ipasabot nga nakaila na kamo sa amahan og nakakita na sa amahan. Mga igsoon nakakita na day ang mga apostoles sa amahan. Si Filipe mingon kaniya, Adonai, ipakita ka namo ang amahan og igo na kanamo. Timan iha mga igsoon nga dili si Jose nga bana ni Maria mao'y gipangita sa mga apostoles. Timan ina.
Versikulo 9. Og si Yeshua mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya, wala ka pa di gihapon makaila kanako, Pilipi. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Bot may pasabot na nakita nila ang Yudhiwahi. Wala. Ang persona ra ni Adonai Yeshua ang ilang nakita. Nagpaila na nga si Adonai Yeshua ug ang amahan usara. Mga igsot, ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Miingon ang mga pilosopo nga tao. Siya dili ingon ana ang pagsabot John. Nakoy ning kwento sa una nga Church of Christ, si Cyrus de Sulga, dos Cagayan de Oro City. Ingon siya dili ingon ana ang pagsabot John. Kay bata pa kwadto mga napakos mga 14 anyos. Ingon ni Pastor Cyrus de Sulga. Siya dili ingon ana John. Sama ra nas magtiayon ba John? Nga giingon sa Biblia nga ang ako ang ambanog ang sawa usara. Muna nga pagkausa dili sabton usa ka persona, usa ka pamilya pero usara. Pero dili sabton usa ka pamilya o usa ka persona, duha. Sama sa bana kunog asawa. Okay. Nindot imong katarungan pastor sama sa panaghiusa sa banag asawa. Pero duha ka persona, pero usa. Oh. Karon, kay niingon man si Adonai Yeshua ang nakakita kanako, nakakita samahan. Karon makapamatuod baka pastor nga nakakita kanimo, nakakita si imong asawa. Wa nakatingog mga igsoon. So ayaw ikumparar ang pagkausa sa banag asawa sa pagkausa sa amahan ug anak sa pagka-Elohim. Kay lahi. Dili ang pagkabanag asawa ang iyang gihatagag kunana. Iyang paaninaw na kanato niya na mga igsoon. Lahi ang nakakita nimo, wa kakita sa imong asawa. Ang nakakita sa imong asawa, wa kakita nimo. Apan ang giingon ni Adonai Yeshua, ang nakakita kanako, nakakita sa akong amahan. Oh. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Syaro, dili gihapon mo makasabot ni ini mga Arianismong mga Mesianic. Ha? Syaro di mo makasabot ani. Mga iglesia ni Kristo di mo kasabot na. Nga nagtuo nga si Yeshua dili Elohim. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Karon, pila man kabuok ang nakita sa mga apostoles? Usara, ang persona ra, ang pagkatao ra ni Adonai Yeshua ang ilang nakita. Si Adonai Yeshua ra ang ilang nakita. Ang nakakita ni Adonai Yeshua, nakakita sa amahan. Lisod ba na sabton? Pagkapulpul ninyo. Kasayo na nasabton, nya di mo kasabot, pagkapulpul gyud ninyo. Versikulo 10. Wala ka ba mo to o Pilipi nga ako anaa sa amahan ug ang amahan aniya kanako? Wala magagikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga aniya kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuohin ninyo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan aniya kanako. Oh, klaro mga igsoon. Kung dili kamo motuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Mo na diya. Siya ron mo kasabot aning bersikulo ha. Ang amahan ni anak ko ug ako anaa sa amahan. Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Pila ilang nakita ang persona ra ni Adonai Yeshua. Na makakba si Adonai Yeshua siyang pagsulti. Wala, nagsulti siya sa kamaturan. Sa ato pa ang mga pulong na iyang gisulti, ang amahan mo'y nagsulti niya na. Ang mga milagro nga iyang gihimo, ang amahan mao'y naghimo. Kay ang amahan anaa kaniya. Mo ningon niya, ang tanang buhat ang gibuhat dili ako'y nagbuhat dinhi, ang amahan nga niya kanako mo'y nagbuhat sa tanan. Busa ang gitawag nga anak mao ang tao mga igsoon. Og ang gitawag nga tao mao sad ang anak. Apan ang anaa sa sulod sa anak mao ang amahan. Entonces ang amahan og ang anak usara. Ha? Ang dili madawat sa mga Arianism Messianic mao ang pagkadual nature ni Adonai Yeshua. Ha? Muna di nila madawat mo hinong di sila ka dawat sa pagkadual nature ni Adonai Yeshua. Muna di sila mutuo nga si Yeshua Elohim. Tinuod nga tao o tinuod nga Elohim. Muna ang iyang pagkadual nature. Tinuod siya nga tao, tinuod siya nga Elohim. Unya anhinasad ta sa pinadayag kung unsa ang iyang gisulti bahin ni Adonai Yeshua. Amo siya. Pinadayag 1:8. Ingon pa ni Adonai Yeshua, ako ang Alpha ug ang Omega, Alef ug ang Tau. Nag-ingon ang Yudhiwahi, Elohim,
nga labing gamhanan, El Shaddai sa Hebro. Ang Elohim karon kaniadto og ang muanhi. Sa tupad binhi sa 1:8 sa pinadiyag, ang nagpaila nga Alpha og Omega mao ang Yod-Heh-Waw-Heh Elohim nga El Shaddai. At timanin na ha, ang nagsulti diri sa 1 Juan pinadayag 1:8, ang Yod-Heh-Waw-Heh. Siya ang nagpaila nga siya ang Alpha ug ang Omega. Nag-ingon ang Yod-Heh-Waw-Heh Elohim nga El Shaddai. Ang El Shaddai mo'y nagsulti. Ang labing gamhanan nga Elohim, ang El Shaddai mo'y nagsulti nga siya mao ang Alpha ug ang Omega. Mga igsoon. Na atong tan-awon sa unahan sa kapitulo 22, 12 ngadto sa 13. Kung kinsay nagpaila didto nga Alpha ug Omega. 12. Si Yeshua miingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega. Ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Kita nimo sa 1:8 pinadayag, ang Yod-Heh-Waw-Heh mao ang Alpha ug ang Omega. Pag abot nimo sa pinadayag 22:13, si Adonai Yeshua diay mao ang Alpha ug ang Omega. Karon tao, si Yeshua tao lang. Pul mo mga kaiso. Pul ng mga tao. Karon, unsay imong ikasulti? Pila man kabuok ang Alpha ug ang Omega? Ha? Ang Yod-Heh-Waw-Heh Elohim mao ang Alpha ug Omega. Si Adonai Yeshua nagpaila nga siya mao ang Alpha ug ang Omega. Alip ang tao, alip ug ang tao. So, diha nimo masabtan nga usara di ay ang Elohim mga kaigsunan. Ang nailhan kaniadto nga Yod-Heh-Waw-Heh mao ang nagpaila karon nga Adonai Yeshua HaMashiach. Ang Elohim kaniadto sa panahon ni Adam, Enoch, Noe, Abraham ug sa mga Israelita ug sa mga propeta mao ang atong Elohim karon nga mao si Adonai Yeshua HaMashiach. Mao usab ang Elohim sa umalabot nga millennium. Si Adonai Yeshua ug ang amahan usara. Juan 10:25 ngadto sa unahan. Si Yeshua mituwag, sultihan ko na kamo, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong karnero. Kinsay dili mutuo kang Adonai Yeshua? Kay dili lagi sila karnero. Ang dili mutuo ilhanan nga dili iyang mga karnero. Mao kanang mga Mesyanik nga mutuo nga si Yeshua Elohim dili na iyang mga karnero. Wa man sila kasabotan nang nagpaubo si Yeshua, nagsulob sa ordinaryong tao. Muna sa iyang pagka-ordinaryong tao, siyempre, sangpit siyang amahan, natural na. Kadang-kadang mabasa sa Biblia nga, sangpit siyang amahan. Ang amahan, labaw ka na ko. Natural kaya nagsulti ang anak, ang lawas. Ang lawas ang nagsulob nga ordinaryong tao, mo'y nagsulti. Natural na, mga igsoon. Askang pulpula, di makasabot. 27. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayon sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Wala nagayoy makaagaw kanako mga igsoon. Kini si Matip Gideon Silva, walay makaagaw kanako gikan sa kamot ni Adonai Yeshua. Bisan orthodox pa, bisan nuwakhaid pa, bisan mga secret namers pa nga mosulay sa pag-agaw kanako, sa pag-agaw sa akong pagtuo, walay bisan kinsa kanila nga makaagaw kanako sa tabang ug panalipod ni Adonai Yeshua kanako. Kay ang Adonai Yeshua mao ang akong roi. Ang Adonai Yeshua mao ang akong shepherd, mga igso. Naingon ni Adonai Yeshua, walay makaagaw kanako gikan kanila. Karnero man ko sa Adonai Yeshua. Munang nagtuo ko nga Adonai Yeshua mao ang akong Elohim, siya mao ang Yod-Heh-Waw-Heh, siyang Elohim kaniadto, siyang Elohim karon, siyang Elohim sa umalabot. Muna ang akong pagtuo. Kung napandol mo sa akong pagtuo, magbulag ta. Wa ko'y pakialam. Iya tag kaluwasan. Kung di ka makadawat sa akong explanation, wa ko'y pakialam niya na. Nga naman, iya tag kaluwasan. Dili ka makaluwas nako, di sad ko makaluwas nimo, og di ka makakumbinsi nako, og di sad ko mangumbinsi nimo.
kay way butanay iya tag desisyon. Iya tag pagpili higala. Bersikulo 29. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan. Pandol na pud man ni. Tanawa. Mingon ka Brad Gideon, usara sila, maura sila. Nya ingon ang posisyon dire labaw sa tanan. Siyempre, ang nagsulti lagi ani ang ordinaryong tao katong nagpaubos. Siyang kaugalingon og nagsulob, ingon nga ordinaryong tao. Si Adonai Yeshua matud pang Pablo. Bisan siya Elohim, wa siya makigtupong sa Elohim. Nagsulob siya sa tawhanon, ordinaryo nga pagkatao. Nagpaubos siya siyang kaugalingon. Mo na nagsulti nga ang amahan labaw kanako nga naman. Naaman siya sa kahimtang, sa tawhanong kahimtang. Nagsulob nga sa ordinaryong tao. Ordinaryong pagkatao. Mo nangingon siya, ang akong amahan maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan. Og walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako og ang amahan usara. Wa mo kasabutan na? Dili duha, usara. Ako og ang amahan usara. Di mo kasabutan na. Ngano man nga ang pagsabot sa uban aning usara, duha man. Ang ilang pagsabot anong ako akong amahan usara, ang ilang pagsabot duha. Mga libat ning mga tawhana. Mga libat ning mga tawhana, mga igsuon. Sa mas istoryas usa ka libat nga konduktor. Nangilad ang mga pasahero, ang usa ka pasahero nangilad, duha sila ka pasahero. Ang ilang piso pa may plete sa una, piso. Gitagaan nilag piso. Pero duha sila. Tagaan tala ni piso kay libat ang konduktor. Ang panan-aw ni piso duha man. Gitagaan piso. Ingon tong konduktor nga libat, "Uy, kulang man yung plate bay." Siya unsay kulang? Nga duha man na. Siya duha lagi ni. Libat god. Ang panan niya piso kung sa kabog duha. Sakto. Siya duha lagi ni. Unya kay upat man sad mo. Mo na ron. Wa gyapon mailad. Nakabayad lang gyapon sila. Hibaw ang libat. Piso ra day ang malibatan. Malibat lang day sa piso ang konduktor. Unya sa ilang duha ka tawo. Dili malibat. Libat man gyapon. Siya upat man sad mo. Amo na napunan ang ilang ang ilang plite. So, ang pagtan-aw nila ang amahan usara, duha, mga libat na mga tawhana. Kung managlahi pa ang amahan o ang anak, nga nung wala man mo ingon si Adonai Yeshua nga ako o ang amahan duha kami. Kasayon raan na isulti, di ba? Kasayon raan na isulti. Ako ang akong amahan duha kami, nga nung wala lang isulti niya, nga nung ingon siya, usara. Kay nga naman, tinuod na usara. Kay siya, mao ang yudiwahi. Unya ang mga tao mipunit na usab og mga bato. Aron pagbato kaniya, gairo kog tubig doy. Ngani karas kung tutunlan sa sige nagtabi. Buteng init gamay. Unya ang mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Yeshua miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang mga maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batoon. Ang mga tao mituwag dili kanamo batoon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo kundi tungod sa imong pagpasipala sa Elohim. Ano nga pagpasipala kuno sa Elohim? Tao ka lang apan nagpaka-Elohim ka. Di klaro kay may suon. Klaro kayo nga nasabtan nila nga si Adonai Yeshua miangkon nga Elohim. Kay kuha pa nila masabti nga si Adonai Yeshua miangkon nga Elohim, di unta nila batoon. Nga ilang batoon? Nganong batoon ka namo dili tungod sa imong mga maayong buhat o bisan unsa pa. Kun dili batoon ka namo kay nagpasipala ka sa Elohim kay tao ka lang matud pa sa Arianismo, ni Arios. Og sa mga Mesiyanik na ito nga tao lang sa Iglesia ni Cristo, tao ka lang apan nagpaka-Elohim ka, nagpaka-Dios ka. Nasabtan nila nga nagpaka-Dios. So kung si Adonai Yeshua mutungha batoon is Iglesia ni Cristo. Kung muadto sa mga Arianismo Mesianic, batoon sa nila sa Adonai Yeshua. Nga mausulti nga siya Elohim, nagpaka-Elohim ka, tao ka lang. O niya kinirabang mga dili mo too nga Elohim si Adonai Yeshua. Mangutana kung asa kuno mabasa nga si Yeshua miingon nga siya Elohim. O diri nga bersikulo nasabtan sa mga Hudyo nga si Yeshua miangkon nga siya Elohim. Miangkon nga siya usara sa amahan. Munang batoon bagod siya sa mga Hudyo, batoon bagod nila si Adonai Yeshua.
kung wala pa nila masabti nga miangkon si Adonai Yeshua nga siya Elohim. Pero ang mga Arianismo nga mga Messianic nga di mo tuo nga si Yeshua Elohim ug ang mga iglesia ni Kristo dili makasabot ni ining bersikulo ha mga igsoon. Nga naman mga pulpul man mauna nga muingon sad sila nga tao ra gyud si Adonai Yeshua ug dili Elohim. Ang mga Hudyo kaniadto man ina ang mga Hudyo kaniadto nga dili karnero ni Adonai Yeshua, dili makadawat nga si Yeshua Elohim. Mausad na karon kanang mga tawo nga dili karnero ni Adonai Yeshua, dili sad makadawat nga Elohim si Adonai Yeshua. Tao rasad si Adonai Yeshua sa ilang pagtuo. Ngano man dili man sila mga karnero ni Adonai Yeshua. Pinadayag 22:6. Unya miingon ang anghel kanako. 22:6 pinadayag ha. Kiman ini. Matuod kining mga pulunga o kasaligan. Ang Yud Hiwawhi Elohim, giingon dia dito ha. Ang Yud Hiwawhi Elohim nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta, nagsugo sa iyang anghel. Kinsay nagsugo sa iyang anghel? Ang Yud Hiwawhi Elohim. Aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Laktod sa bersikulo 16. Ako si Yeshua nagsugo sa akong anghel pagpadayag ni ining mga butang ngadto sa mga kihila. Kaliwat ako ni David ug ako ang mahayag nga bituon sa kabuntagon. So, sa bersikulo 6, ang Yud Hiwawhi Elohim mao'y nagpadala sa anghel. Pag abot sa bersikulo 16, giangkon ni Adonai Yeshua nga siya si Adonai Yeshua ang nagpadala sa iyang anghel. So nagpaila nga ang Yud Hiwawhi Elohim, nagsugo siyang anghel. Pag abot sa 16, si Yeshua Misaya miangkon nga siya si Yeshua nagsugo siyang anghel. Sa ato pa si Adonai Yeshua mao ang Yud Hiwawhi Elohim. O sara ang Elohim, bugtong Elohim, mga igsoon alang sa tibuok nga kalibutan. Nga mao karon ang atong Adonai Yeshua HaMashiach, ang bugtong ug matuod nga Elohim, ang labing gamhanan nga Elohim, ang El Shaddai. Mao ang atong Adonai Yeshua. So, dalaygon ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Adonai, Matif Gedeon Silva. Magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuman niini hangtod sa sunod nga higayon. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.